Ang Ginoo mutabang nato kay kaila siya sa iyaha, iya ng silyuhan ang iyaha aron dili ta matod pa niya mamarkahan. Kay ang sakiton lang ining mga tribulation kadtong walay marka sa iyang agtan. Kanang silyo nga gi-promise mo bito to hinungdan ningon siya dito. Ayaw sa mugawa sa Jerusalem kay ngano man. Wata ang promise sa amahan kay musilyo gid siya sa tuwa sa Espiritu Santo. Mo bitaw na kining tanan na mga vision ni Daniel may tabog yun kanang the daily sacrifice. Mo bitaw na nga sugtian ta mo ingon ini nga atong pagpangalagad bilang Kristohano na yung pakita sa mga tao. Balag makakita sila nga matag Domingo ani ka dinhi. Pero kung ipakita nimo dito sa gawas nga ikaw labi na kung makita ka magdahig dito mag-apo ka mao na ikuyaw in my name may bawaan ka tungod sa mingon na sila kay moabot man panahon paundangon na ng mga Kristohanon nya kung anad ka ampo sa gawas di siyempre kitaan ka dayon sa mga tao kay paundangon na gunang mag-ampo nya mahilig ka kay di gyud ka mahimutang mag-ampo gyud ko basag magkaon mag-ampo gyud ko maura na in my name madaot ka prisuhon ka, dakpon ka. Pabito na ang sugo sa Ginoo ni Jesus Christ kung mag-ampo mo sikreto lang. Kaya nga naman, wabot ang panahon, pinaagi sa imong pagkakristohanon. Lutuson ka niya. Wala nga, himuagyod nga ang pagkakristohanon ni mo nga di ka malutos. Kaya i-promise na yun na, tungod sa ngalan sa Ginoo. Wingon ka tungod sa ngalan sa Ginoo. Dili, ingon nga, kung ikaw na himong kristohanon lutuson ka, dili. Kato lamang nga, dili iya sa Ginoo. Mo bitatong ningon siya sa tubangon sa Ginoo. Di ba Ginoo nang wali mi? Tungod sa imong ngalan? Mo nang gilutos ka tungod sa ngalan sa Ginoo. Mo nang dili ta magpataka og gamit sa ngalan sa Ginoo. Mo nang ang napulo ka sugo ningon jud siya, do not take the name of the Lord in vain. O puto yang gingon niya Apostol Pablo nga kanang imo ang pagpangalan nga ikaw Kristohanon. Biyahe gyud ang iniquity. Kay Christian man ka, ginganlan man ka Christian. So sa matong baton mag-spiritual ta sa Ginoo nga dili nila makita. Kay moabot na ning Great Tribulation, minarkay na bisag asa kadapita kung naa man ka lang gyapon, kung naa man ka diri, di ta nila mahibaw-an. Ug uldo Domingo mahibaw-an ta nila ang Ginoo na bahala na kay mo na ang saad sa Ginoo nga di adya lang mo panghambog kaya gyud ko pagpakita dito sa gawas. Kay kanang adlaw, unong kaadlaw dili na para sa Ginoo, para na sa inyo ha. Nga din sa atong buhaton, higugma na to atong mga kaaway, mga kalaban. Aron mahigugma nato ang Ginoo. Kung higugma ta sa Ginoo, matod pa sa niya, kung ikaw nahigugma sa Ginoo niya, wa ka nahigugma sa imong Ginoo, sa tawag daw nato, pakakon daw ta sa tubangan sa Ginoo. O bitaw nang ayaw ipakita nga din ikaw mahinapuhon ka dito kay makakita gani kag kaaway dito basig malain ka ba nang mingon ka mo ani ka dinhi nagpadaugon ka kay ngano man niundan kag away once nga mubalos gani ka makikaaway gani kay mo kaaway dili ayaw ko ina nga nakalabang ka makadaog ka lang kung muhilom ka nga din wa gyud nimo mabati ang kalagot nga matod pa ni Jesus Christ ngipon sa ngipon mata sa mata. Wa gani na nimo nabati giantos na nimo, wa nimo nagipagawa sudir por nakadaog ka, mo nang ani ka dinhi magpasalamat ka sa Ginoo. Mo nang tinuod mga pagpasalamat. Mo na nga ikaw pwede ka muawit, dili lang kay ingon nga muawit ka nga di na kay kalaban dito, nga di mata sa mata imo kung giaway nga muani ka mag-awit ka diri. Nya gwapo kag tingog, puso pag imong tingog. Abi nimo wala nagingon ang Ginoo nga din. Although si David nagingon siya unto God with the voice of triumph. Kanang ni pasabot ni David. Kay si David nisinggit siya kay nidaogit siya sa gira. Sa spiritual ingon pa niya din. Mo-shout ka lang kung ikaw kanang bot pasabot dili singgit ba kanang ang imong tingog sa pag-awit kay wa ka nakig-away dito. Bisag giaway ka wa ka nakig-away. So ka mo na ang shout with the voice of triumph. Mo nang tingog sa kadaugan nimo. Nga nag-ampo ka bisag kusog na o hinay na ang uban ra ba kusog ra ba kayo mo ampo ni kanang nakakitag-away sa gawas kusog mo ampo mo bitaw na mga kasimbahan naron mas daghan ang ilahang mga pagday mga pag-away mga paghugyaw daw kay matod pa niya which is dili na mao ang usa ka importante kay abi nimo ang importante gayon isulod ka sa balay sa Ginoo mangaon jud ta sa pulong sa Ginoo. Pulong yun, kung mahimo, isa ka-adlaw ta magtuon sa pulong sa Ginoo. Dili, isa ka-adlaw ta mag-awit sa Ginoo, kaya ka ng pag-awit, usa lang nakagitawag
the fruit of our lips. Mo nang gingon sa Hebrews chapter 12 man 15, which is the fruit of our lips. If continue daw na kay naaman tay unsa may fruit ini atong lips, tingog. Pasalamat ta kay di ta amang gihatag ning tingog sa tuwa sa Ginoo aron pasalamatan nato ang Ginoo. Kay ikaw gipili sa Ginoo sa iyang purpose nga iya kang gamiton para maghimaya aron ang Ginoo mailhan sa mga tao nga way Ginoo. Makailag yun na ang mga tao, bobitaw na nini mga takna karon. Maningkamot ta. Nga din, masilyuan ta sa Ginoo. Adunay gingon diri sa Revelation na kung si Daniel giingnan siya, shut up. Ayaw na ipahibalo usa kung unang panahon. Karon ang Revelation dapat ipahibalo na sa mga pastor. Ingon pa niya diri sa 22. Mo nang musulti gyud ko ninyo. Ipahibalo na ako ni sa inyo basig mingon mo ako paninglon ko sa Ginoo. Abi nimo ang alaot kayo ang mga pastor man. Ang dili alaot katong mga walay Ginoo. Katong naay mga Ginoo nga gamiton lang ang pulong sa Ginoo nga dili tinudon. Mao nang giingon sa pulong sa Ginoo mas maayo magwa siya kabaluan ng pulongan na kay kanang pulong ngayon naibawan. Ma-worse hinuon siya. Kay matod pa ni Apostol Pablo, ang walay balaod, walay mga pulong sa Ginoo, hukman to sa walay balaod. Apan katong naay balaod, hukman to sa balaod. Kanang imong gisulti nga bersikulo gipangsulat nimo diha o gipang-post nimo diha sa imong Facebook, maura na imong hukom nimo. Mo nang dilita manghambog dito sa gawas nga din. The Lord is my shepherd, I shall not want. Nya kun naa day gubat, mudagan day ka. Mo nang dilita angay magsulti pulong sa Dios sa gawas. O bitaw nang naay gitawag og pamaagi sa kanang mga pulis gani mo aris ug kanang kalaban. Anong umingon ang pulis ha, ilag yung signo na. You have to remain silent. The word you will say will be against you. Mao po na giingon sa Ginoo, kinahanglan mag-remain silent. Ayaw ipanghambog ba nga ikaw Kristohanon? Although kung i-share nimo nga tungod ang Ginoo nag manalangin nimo, i-share. Panganagad sa Ginoo tanawa. Glory to God. Pero ayaw gid ipanghambog nga wala kay gisiran. Imuha lang nga bilang magpakita ka nga ikaw usa ka nangalagad sa Ginoo, suwito sa pulong sa Ginoo. Kanang pulong nimo imo nang kinabuhi. Dili na imong ipangpabuhian dito sa gawas. Unya kung moabot na nimo, unsa kay imong buhaton? Ko bito nang dili ta ang imong hambog, isikreto lang ang Ginoo lang gyud. Nga kanay imong pulong nga imong gibarugan. Nga ang Ginoo, yes na siya ana. Kung ang Ginoo imong magbalantay, yes ang Ginoo ana. Ayon na imong hambog. Di ikaw mingon, the Lord is my shepherd niya, dalawan dito kayo. Ilong na lang na, Lord, mahimo agad ikaw kinakuha ang magbalantay. Muna yung gingon diri sa Revelation na chapter 22, the last book of verse 10 to 13. Muna na yung katapusan revealed sa 22, the last book. Matod pa niya diri sa verse 10. And he said unto me, seal not this saying of the prophecy of this book, for the time is at hand. He that is unjust, let him be unjust still. And he which is filthy, let him be filthy still. And he that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him be holy still. Ano yung gingon? Papadayo na siya. Nga matod pa niya sa Revelation, ingon pa ni kang John de Vilap, ang manulunda, nga matod pa niya dinhi. Og siya niingon daw kaniya, nga matod pa niya, ayaw ni silyuhan ning mga propesiya ni, isulti yun ni, kini naisulat din ni sa basahon nga, iya daw nakita, nga matod pa niya kay tungod ang panahon dool na. Ipasulti diya kanadto sa mga tao nga din, kinsa katong mga matarong, pabilin mo matarong. Kinsa katong mga gitawag filthy, katong dili matarong dautan, pabili na lang na siya dautan kung bagat pa. Sulti lang, kung ikaw magdautan, bahala ka na kung magdautan ka, labi na karong panahon na. And he that is righteous, let him be still righteous. Kanang mga matarong, papadayo na yun na.
Anong pagpadayon mo ba? Kung kamo na kay balo noon sa bulaton righteousness, padayon na. Kung wa mo kay balo, ayun na siya, sultihin nga di papadayon na siya. Gadiin, kung bisag, kung saan mo pagwali, di siya magpadayon. Basta, giwarning lang ni, na ipasulti gid ni, and he that is holy, let him be holy. Matod pa niya sa 12, and behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. I'm the first and the last. Ano ni yung gingon, ha? Last na ni. Na sa diya, mahitabo na ni, kay paguman sa pandemic, nag-aantag time, kining propesya nga giingon sa Revelation, giingnan si John de Villa, ayaw ni silyuhan ni, isorte yun ni propesya ni, nga kung kamo magpadayon, pagkamatarong padayon mo, kung kamo magdinautan, ina lang sila, bahala mo, padayon mo, basta isulti mo, isulti lang niya kay ano man, ang time na it had, matod pa niya, for the time is at hand. Mauna ni ang time ba? Mauna ni ang panahon. Nga kung ikaw ba magpadayon ba ka o dautan, bahala ka. Kung magpadayon ka matarong o papadayon na siya. Munang gingon dili na yung pag-usap. Wala na wali dapat mag-usap, pero karon na ay chance na. Ang chance nga gyatag sa Ginoo short time lang. Kamo kung nakadungog mo, kung magpadayon mo pagkadautan, munang gingon padayon na lang mo kay gisulti man niya na dili daw napataguan jud. Mo bitaw na ninitak na kanini mga pulong sa Ginoo, reminder ni sa ato. Ingon pa niya dinhi, karong panahon naman gud in this crazy time, karon ba? Kanang the world is finished of Israel, kanang ang Israel sila gitudloan man gud sila atong unang panahon. Giprophecy sa ila atong unang panahon. Mo bitaw na ang mga propesya atong unang panahon ni Daniel. Na din, sa diya nga mahimo na gani na ilang wall. Tanawa ron ang wall nila. Mo na ning time nga buabot na. Mo na ning mga pahinumdom sa Ginoo na tukma na gyud ni nga ang sign sa Ginoo nga kining pandemic, kining pestilence. Nga timing ito nga giingon ni Propeta Daniel, mahuman po na ilang wall. Mo bitaw na kanang kural karon sa Israel, nalibot na. Wala na iagyanan nga muagi musulod ka sa Israel kay nalibot na. Wala yang gingon 70 years sila na desolation o 70 years nga gikan kang kani Nebukadnezar sa Babylonia. Tadya nga gi-releasean na sila nga di nabuntog na ang Babylonia. Mao na tong paghatag og time sa Ginoo nga diin nga sila gitagaan sa panahon ni Ezra na pari sa Israel, gitagaan daw sila ni King Cyrus na magtukod na po sila palay sa Ginoo. Little lang ingon pa sa Israel. Mo sa di kanika nato karon. Sukad nga din ang Israel daw kuno. Nga din sila nakabig dito sa mga Russia. Nga din nahiuli siya niingon ang Ginoo si Jesus Christ. Manalingsing na gani na sila usab. Niadtong 1948 sila nibalik na nahimong syudad. Nahangtod karon every 70 years na ay mahitabo sa ila. Atong 2020 atong 2018 dahil karon 2020 man taron no. Na abot na ang 70 years sa ilaha. So humanpod nila ang ilahang Quran unya mao na tong gingon nahitabo na pud kining sign sa Ginoo nga pandemic karon sa ato aron line of 20 na. Mo bitaw ni nga ang gingon sa Ginoo kadto kanila naghatag og time ang Ginoo extension. Mao pud ni ato karon naghatag na pud ang Ginoo extension. Mo na ning last na niyang gingon kay ngano man ang iyamang kong ilahanan mao mo'y nagpasalig nga diin mobalik na ang Ginoo. So therefore naanantay gamay nga panahon. Although ang ako nakita dito sa matuingon ni Jesus Christ ang harvest kaliabot na 4 months na lang ya kanang harvest end of the world na nga kanang mga tao tultiham ta mo dapat makasulod na sila sa balay sa Ginoo kay nganoan moabot na ang harvest end of the world na once gani ni mahuman gani ning time nato mo na nang mugawas na tong gitawag og 666 umarka na to mo bitaw ng kining time nga gihatag sa Ginoo little speech. Manang gingon maningkamot at pagsulod hindi sa balay sa Ginoo.
simba gyud paminaw gyud sa pulong sa Ginoo, aron ang pulong sa Ginoo mo ni mo sanctified nimo kay mo man mo tudlo na to. O bitaw na ang Matthew chapter 24 verse 15. Matod pa niya, when ye therefore shall see the abomination of desolation spoken by prophet Daniel, stand in the holy place, whose read it, let him understand. Pasabton daw nang magbabasahin niya, pasabton ta mo ini. Nitindog na gani na, umutindog na gani na, or dugay na nitindog. Sa tinuod lang, nahimo natang abomination that make it desolation. Kanang makahatag ka na ito, katibulaag ba? Tungod kay ang ato amang pagsimba, dili na ganit ron. Muna mga tao karon mga Christian ron, nangundang naman. Amot kung kanus pa sila makabalik. Mo bitaw na nga ang Ginoo nagsulti ma, hitabo na gani na, o na ang pagbalik sa Ginoo. Lugar ra magud na hitabo nga ang tanan mga pagsimba puro na manggod kanang abomination na ba. Kagitukutan nila nga din ang mga tao simba bisag dautan, bisag nga matod pa niya dito sa Jeremiah nga din ang unang nag-violate ang pastor nga gitugot niya nga pwede mo simba dito sa balay sa Ginoo bisag wa kapangayon pasaylo, bisag ginibalaan, bisag mga bakakon, bisag mga dautan, bisag kanang tanan mga pamaagi sa kinaiyan niya dito sa gawas. Dawaton lang nila nga diin pwede mo simba. Gawa nila gi-distinguish what is right, what is wrong, what is holy or unholy. Mao nang moingon ko ninyo, sultihan ta mo ang unholy kanang ikaw doon na kay mga gibuhat dito sa kalibutan. Nga din ang kaaway nimo mga tao dito nimo gisuklan, kuan na nimo labi pa sa tanan nga din sa balay nimo makakon ka na ay gibuhat nimo nga mga dautan, masubok na dayon na tanan niyang wa nila kag simbahan sa Domingo nga din wala badlungan na sa pastor. Mo bitaw na mo badlong ko ninyo kay dili na balaan. Dili ka pwede musulod diri sa balay nga dili ka magkuhaan ng mga butangan ha. Kay dili na dawaton sa Ginoo mo na ang mga kasimbahan alas simba lang bisag mga daotang mga tao. Basta makasimba lang mudawat lang kang Kristo bisag wa sila kabalo what is right, what is wrong. Kay nga naman wala man gi-distinguish mga pastor, wala man nila gipaila nga kini dili ni pwede nga kini mauni pwede ni kini dili ni pwede. Basta musulod lang simbahan mo bitaw nang mingon ko ninyo bisag gamay ra ta nga din ato gyud paningkamutan nga kining balay sa Ginoo himuon nato ng pinakabalaan jud. Mo na mangayo tay pasaylo sa Ginoo kanunay dito sa balay. Ikumpisa na to tong sala. Kung nakasala man ta nga hangtod ma-practice na nga ang Ginoo gayon nga kana atong pag-repent dili na na mausab tong atong gipangayuan nga sala aron mahimong tang matod pa niya dili balaan aron kini atong simbahan dili na mahimong abomination karon kinahimo ang abomination na mo nang nibisita ang Ginoo pinaagi sa punishment nato karon kay matod pa niya dinhi sa Proverbs ha kani mga abomination nga yang giingon dinhi sa Proverbs chapter 6 verse 16 the seven are an abomination unto him a proud look, a lying tongue, hand that shed innocent blood, a heart of devised wicked imagination, feet that be swift to running to mischief, a false witness that speaketh lies, and he that soweth discord among brethren. Muna yung mga gikalibutan sa Ginoo nga ang mga tao bisag naa sila yung mga espiritu ini what tulag simbahan kanang espiritu gani sa kanang discord gani among their brethren kanang muna hinungdan nga makapabungka gani sa iyang suon tinga naman o siguro kung sa iyang kinaya o siguro dili siya muuyon sa mga pamaagi na Ginoo ana murag discord ba kanang baliktaron jud niya ba kanang pabadlong jud siya ba kanang murag siya hinungdan sa mga wala na lahinoy kalinaw o ng mga tao diha sa mga pagpangalagad sa Ginoo ingon hini ang abomination nga gisulti ni Solomon mga tao nga devised wicked imagination nga ang ilang hula-hula ba daputan malicious mo bitaw to si Apostol Pablo kumanita diri kinahanglan wala na ng malicious things malicious mind ba na kung naman kay mga kauban di ayo na hula-hula ang Ginoo karon nga din ang Ginoo mapahimot ang jud nimo kay ikaw ni ani ka dinhi mo nang di ka manumbalik og mga tao kay nga naman niya mata sa tubangan sa Ginoo mo bitaw na nga ang Ginoo ni ani sa dinhi ingon pa niya sa Matthew 6 chapter 6 when you pray, enter into the closet room and shut the door. Mo bitaw na nagtudlo ang Ginoo kanang mag-ampo ta, tago gyud ta.
Kay aron dili kita makaingon nga din mainampuon daw niya mangaway deta. Kay sakit gyud na kayo ganang ato ang pagka pangalagad sa Ginoo ipakita nato niya kung natay kaaway makig-away ta. Sakit kayo ng mga pagpangalagad mag-blaspheme ang ngalan sa Ginoo. Mabita na ang usa ka abomination po sa Ginoo mo ni kini mga prayer ba. Proverbs chapter 28 verse 9. Matad pa diya, he that turneth away his ear from hearing the law, even his prayer shall be abomination. Kapag mo sa ng abomination, kikaligutan ba? Kalagutan sa Ginoo. Ang Ginoo naglagot na sa mga kasimbahanan karon nga din wala sila buhata ang righteousness. Labi na ang mga tao sa tinuod lang di gani maminaw sa pulong sa Ginoo, niya magampo lang. Kung anong giingong kalagutan na sa Ginoo ng mga tawhana nga nagampo lang. Kaya nga naman ang pulong sa Ginoo nagtudlong unsaon nato pag-ampo. Dili ta kapatakagampo nga diing naata sa tubangan sa pagkaon magampo ta pasalamat dili gina mga pag-ampo pud sa Ginoo. Kanang pag-ampo speak in tongues na kanang paligpod sa imong kagalingon. Kung gusto ka magpasalamat ana ingon pa ni Apostol Pablo adto sa simbahan. Kay nga naman maura man ang gate sa thanksgiving sa Ginoo. Unang ningo si David, I will enter his gate with thanksgiving in my heart asa man ka sa gate sa Ginoo. And enter his court with praise. Dili ka mudaig sa Ginoo. Although ka na precious man na ang mga pag-ampo ni mo diya sa balay. Mga pagdaig man na, pero asa man na di mo ibutang mga pagdaig. Diya sa balay ni mo. Dito sa court sa Ginoo. O bitaw na kung di ta maminaw.